sa katapusan at ubangan sa mga ordinaryo sa mga hanas sa balaang kasulatan. Iyang ginitong ang pulong nagiuhaw. Pulong na tugma sa Salmo Kapitulo 69, versikulo 21. Sa akong kagutong ilang ipakaon ilong, sa akong kauhaw ilang ipainom ako. Kini nagpakita nga ang tanan ng mga paghitabo sa pag-antos ni Jesus na isulat na sa mga propesiya sa daan at tugtong. Kung iyang ituman kini ng mga propesiya aron may pakita na siya mao ang Mesiyas, dili mahiugar sa walay kapuslanan ang iyang tugma sa sakripisyo. Pinaagi sa Panginoon nagiuhaw ako. Si Jesus nagpakita na siya mao ang Diyos nga nagpakatao. Ang iyang pagkatao nagpakita na siya misulod sa palisdanan mga panginahanglan sa tao. Samtang ang iyang pagka-Diyos nagpakita na siya ang unay gawin, labaw sa tanan, nga bisan sa kabuhaw, sa kamatayon, siya managpupol. Iyang giantos ang tanan. Ang Ginoo nga mo'y hinungdan sa tanang binuhan. Nagpakatao aron ang tao nga mo'y hinungdan nga iyang ipakatawhan, giantosan, makabaton sa iyang himaya. Giuhaw ako. Giuhaw ako. Giuhaw ako. Usa ka pulong sa matuod nga Dios, matuod nga tao nga nakabati sa tinuray nga pag-antos, tinuray nga kauhaw. Usa ka tawhanong kahinta nga nasinati sa Dios, usa ka pisikal nga kakuyang ug tinuray nga masakit nga nasinati sa Dios nga nahimong tao. Ang iyang tumong nga sa buhat sa kaluwasan, ang Dios niambit sa atong pagkatawhanon aron nga pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw ang tao makaambit sa kinabuhing Dios diha sa grasya. Ang kahimtang ni Jesus nga giuhaw susama sa kadaghanang tao nga naging isog sa pagsagubang sa mga suliran sa kinabuhi. Kahimtang diin ang kadaghanan na himtang sa lugar nga ginuray na dunay masiguraduhan. Aniya kita sa panahon nga ang palibot ug ang kalibutan ug ang panahon niabot na sa takna nga kanunay nga nagpabati ug kausaban matag karon. Dili man talisod pa ang matag na kung unsay dagatan sa mga umabot, pero tungod sa way pagpakabana sa kadaghanan, ang dili maayong paghitabo lisod mapungan. Kinsa na lang ang pwede natong padulngan ni gibating kauga sa kinabuhi nga nakapikto sa daghang buhaanan sa mga panginabuhian. Nagkalalain kita ang mga panginabuhian, pero ang mas makaluluoy mao ang mga panginabuhian sa kamunan. Ang Ginoo wala mapakya sa paghatag kanato og maayong panahon nga atong gikinahanglan. Gani ang mga sagot uban sa mga tanong nakapinipisyo gihapon sa kamaayo sa Ginoo. Ang nakapahuga wala magikan sa nagbuhat, kundi sa mga binubatan, sa mga binuhat, ang mga tao na walay pagpakabana sa kasamtangang kahimtang. Mabati nato isip mga lumulupyo sa dapit nga ipalibutan ug kaumahan. Gani kadaghanan mag-umaman ang tingog sa daghang mga mag-uuma. Giuhaw ako. Mahal ang mga pamaliton, aking puhunan sa pag-uma, apan barato ang mga bot sa simol, ug kahagod ibaligyan. Kini dako kaayo ang ipikto sa kadaghanan natong mag-uuma nga susama kang Jesus. Ikabsan sa unsay ilang binuhat. Ikabsan sa unta produkto sa ilang mga kahapon.
Kinsa na lang ang adunay panglantaw alang kanila. Aduna pa ba'y mga arangan na nagservisyo sa katilingban nga mapaluyo sa ilang kauhaw o kahasuka ng ihapon ang itunol aging ugal-ugal. Sila nga nagdala o kahimsok, nagdala o mga makakon sa lamisa sa ilong, hinay-hinay ng kapsan. Gani, iniiko ang ikapakahon sa ilang mismong hiniguma. Resulta kini sa kaugas sa relasyon, kaugas sa moralidad, kaugas sa servisyo sa mga gitugyanan. Ato pa paghapon ay pamati sa Ginoo ang kauhaw, pinaagi sa paggamit kaniya aron sa atong kaluwasan, humanta nagpakasayon sa pagpakasala, sumala sa paggamit sa mga magkukuma o mga nanabaho alang sa kaugalingon na kaluwasan. Gamay natong walay pagpakabana, makapahudyog na sa upan. Iuhaw ang tubig, suka Ginoo ang ating Ginoo. Ano sa man kita magmatong sa mismong pulong ni Jesus nga gayon dari sa Lucas Kapitulo 11, versikulo 11 at sa 13. Kung kinsa ba kaninyo nga amahan na kung pangayuman sa iyang anak upan, siya mohatag kaniyang bato. O kaha, kung mangayo siya o isda, siya mohatag kaniyang bitin. Kung kamo nga darutan na sayo man sa paghatag ng mangayo gasa ngadto sa inyong mga anak. Pagka maayo kayo sa Dios nga makahatag sa Espiritu Santo ngadto kanila nga mangayo kanila. Mga kaigsunan, ang pulong ni Kristo nga giuhaw ako. Nag-auhag ka nato tumagmatmon sa atong espirituhan kahinta o panginahanglan. Samtang magpabilin nga magtuo o magsalig sa Diyos. Susama kang Jesus, bisan sa kalisod o kasakit, kung tawag na nato sa pagtabang sa kaluwasan, kita giauhag sa pagsalong. Aron bisan sa pag-antos, ato gihapong mabati ang Ginoo nga anaa sa mga langit. Matapos sa kanato nga nagagikan sa nagkalain-lain kay estado sa kinabuhi o panginabuhian, iauhag sa pagpakihambin sa pag-antos o pagtungo na ipakita ni Jesus. Ang tanan nga panginabuhian labi na sa atong mga magkukumang nga nag-antos sa kinabuhi pagpaambin sa kasinatian ni Jesus, pinaagi sa pagtuo o pagsalig sa Diyos. Ang mga magkukumang, ang mga nahimong moderno manluluwas. Sila ang ibanos sa lihok sa Diyos, mga modernong magbubuhat sa Diyos, kay pinaagi sa ilang pagpanikapon, ipadayon nila ang kinabuhi, pinaagi sa pagpatubo ng mga pagkaon nga nagpaligid sa ating kaluluwa. Kung sila ang modernong pagbubuhat naman sa Diyos, sila po ang modernong ipanguhaw. Ang mga pagkukuma adunay dakong sa atong komunidad o ekonomiya. Sila nagtrabaho adlaw ug gabi aron makaangkon og maayong abot ug makapot ang ilang panginahangan. Ang ilang panginahangan sa tubig, ayuta, ug mga hinungdanong mga utang para sa paguma nagpakita sa ilang mga kamalaka ug tigong. Kung ipakuhaw kita, unsa na ka sila na nagsarubang sa kamahal sa ilang paguma, apan barato ug ini anigon. Sama sila kang Jesus nga nag-antos bisan kung siya Dios, iuhaw bisan kung siya ang tinggan sa tubig. Sama kang Jesus nga nagpakita sa iyang pisikal na panginahanglan, ang mga magkukuma o tanan nga tao adunay
labi na sa mga mag-uumang nga nagtanto sa kakulang sa mga butang. Ang atong mga kalisdanan ug panginahanglan nag-awag kanato nga mag-angko ug magsalig sa Dios. Giuhaw ako, ininagawag kanato nga magbalik sa atong relasyon sa Dios ug magtuo na sila maghahatag ug paglakutay ug kaluwasan sa atong mga panginahanglan. Ang tinguha sa katawhan nga makaangkon ug mayong kinabuhi ug kalampusan nagpakita sa atong pisikal ug espirituhanong panginahanglan. Sama kang Jesus nga nagpakita sa iyang kahuyang ug panginahanglan, itaw usab nagpakita sa atong mga tinguha ug kabalaka aron makapot ang mga panginahanglan sa kinabuhi. Hallelujah. Langit ng mahal, salamat sa inyong malibukas na panalangin sa amin. Ang ipangayo ng inyong rasyo alang sa tanang mundo na maging anong na nanigamo pang maghatag pagkaon para sa mga tao. Ligo na sila sa ilang pagpapitulog. Hatagi sila